Sir, maybe you have been walking with us sa discussion kaganina, sir. Dunay naggahunos kinabuhi sa Northern Samar because dili ka graduar. Unsaon nato pagbalanse, sir, kanabitang need sa academic requirements versus kanang atong state of mental health ba? Ilabi nag-estudyante ta. Unsaon na, sir? Okay. Sige. So, thank you kayo sa pangutanan, no? So, ang katong incident na nahitabo sa Samar, ato butog sa no, kay kung ang estudyante predisposed siya daan sa depression, meaning to say, clinically, siya, depressed siya sa sakit. So, basically, mauto dapat ang una nga nakita, no? Mauna, ang importante tayo, ang guidance office, ang mga programa sa eskwelahan nga i-identify ang mga estudyante nga adunay mga predisposed sa psychological condition. Kay tinuod, Sir John, ang pag-eskwela, stressful kaayo na siya. Tinuod, sir. Ato pong tanawon, nga ang tanang mga requirements sa eskwelahan is intended na siya para sa skills, kay training man ang naat sa pagkuha og degree, no? Tinuod. So, kana siya sa balance kung ikaw estudyante, kung tan-aw nimo nga akay na condition predisposed ka daan, maninguha ug ka sa pag sa imong kaugalingon. Doc, Sa side sa eskwelahan, mag-create a program na okay. na would identify how katong mga estudyante na sa ang pagpakusog sa ilahang psychological coping mechanism. Okay, Doc, kaning kwan, murag ako'y problema kay sa higher level, tertiary, hindi collegiate, no? Pero on the lower levels, dili ba pwedeng should we relax somehow mga assignments, projects, etc. even on weekends, sir? Yes, for some instances, mauni nga ang mga ang programa kining mga degree, no? So sa mga eskwelahan, kailangan po nato i-weight ang mga kabug-aton sa ato ang ginahatag sa ato ang mga estudyante. Like ako teacher man ko sa Yes, sir. Yes, sir. teacher man ko psychology, surgeon, no? So murag duol kaayo ni sa ako ang istoryahon nun. So ang program nag-create gid na siya og mga nagahatag og assignment, nagahatag og mga assessment intended para sa development sa usa ka estudyante. So Calibrated. apan kami sa ako kung ginatansya kay ginatan-aw dili lamang major subject ang naa sa mga estudyante, no? Naapod na sila yung mga minor. Correct. O ginahimo gani na so usahay ang mga minor subject mo pa hinuuning mga Dagag demand. murag main subject sa kalisod. So ginaway ni siya sa program, ginaway na siya sa mga heads kung unsa ka bugat. Yan, okay. Sa mga Sige, sir. I'll took note of your point, sir. But we barely have one last minute, sir. What do you say nga to sa mga ginikanan, teacher, estudyante? Unsaon na to pagplasta sa tong kaugalingon na ni sir para ma-secure ta? Una sa mga ginikanan nato, kumustahon gid nato ang ato mga anak. Okay. No? Ang education sa panimalay is importante kaayo. Ang depression, especially ang suicide, kining suicide is dili man tanan nag-commit suicide, depressed. Okay. Ang suicide mo sangkot na siya sa mga hinanali ug mga irrational, meaning to say irrational, wala gamit ang atong rationality. Kay murag immediate maguni siya, Sir John. Right. Immediate resolution to para bang mag-escape. mental na emotional experience. So meaning to say nahimo siya nga option sa usa ka individual na mo commit taliwala sa iyang sa problema. So murag mao na lang yun ang pinaka solution na makuha. So communication sa pamilya importante. Na ay mga cues on suicide, na ay mga changes of behavior na makita sa sulod ug sa gawas malay. Okay. Sige, sir. Okay, sir. Salamat kayo. Katulang usa siguro in the meantime, Doc Gerson. Hangtod sa sunod, sir. Salamat kayo, sir, for your time. Thank you so much. Thank you. Salamat kayo.